Doktor ug nurse. Sa ospital, Hello mga bata, ako si Dr. Jan. Ang akong trabaho mao ang pagtabang sa kahimsog sa panglawas sa mga tawo. Atong diskubrehon unsay may tabo kung moadto ka sa doktor. Una, istoryahon ka sa doktor uban ang imong ginikanan aron mahibaw-an unsay imong gibati. Sunod, ang doktor maghimog check-up o pagsusi aron mahibaw-an sa doktor kung maayo ba o dili maayo ang kahimtang sa imong lawas. Pwede ka magpa-check up bisan wala kay sakit. Ang doktor ang magsusi sa imong lawas aron masiguradong himsog ka. Mugamit ang mga doktor og espesyal nga mga galamiton sama sa stethoscope. Ang stethoscope gamiton aron pagsusi sa imong kasing-kasing ug baga. Kung naa kay gibati o sakit, ang doktor mao'y maghatag kanimo og tambal para maayo ang imong gibati. Ang nurse mao'y tigtabang sa doktor. Siya si Nurse Nancy, ang akong higala. hello mga bata. Gusto ba kamo mahibalo sa trabaho sa mga nurse? Ang nurse mao ang mangutana kaninyo ug isulat ang inyong mga tubag para sa doktor. Ang mga nurse mahimo usab nga motabang sa mga doktor aron pagsusi kaninyo ug sa inyong mga gibati. Parehas sa mga doktor, gusto sab namo nga mahimo kamong himsog ug may maayong panlawas. Dentista. Anak, niay cookies, mukaon ka? Sige ma. Nasakit sa akong ngipon. Sakit akong ngipon kung mukaon ko. Usaon may nako ma. Base na daw imong ngipon anak. Muadto ta sa dentista karon anak. Unsa kay ng dentista ma? Ang dentista mao ang taong hanas sa pagatiman sa ngipon ug lagos anak. Mao day na ma. Oo, sige pag-andam na kay muadto ta sa dentista. Pag-abot sa dental clinic, Hello doktor. mayong adlaw kanimo Ben. Palihog paglingkod. Salamat doktor. Gusto ko may baluon sa pagtabang sa dentista sa pag-alaga sa mga ngipon. Ang dentista makatabang sa pagsusi kung naabay problema o daot ang mga ngipon. Kami pod ang mulimpyo sa mga hugaw sa ngipon, mupasta kung naay inyong mga daot o buslot sa ngipon, ug moibot niini kung dili na madala og pasta. Kami ang mutabang aron magpabilin nga himsog ang inyong mga ngipon. Salamat doktor. Kinsa ang komadrona? Ang komadrona mao ang moatiman sa buntis ug siguraduhon nga ang inahan ug ang bata sa tiyan himsog ug luwas. Mutabang sab siya sa pagpaanak sa inahan aron manganak sa luwas ug hapsay nga paagi. Siya ang tigbantay sa bag-ong natawo nga bata ug gisigurado niya nga ang bag-ong natawong bata maayo ang kahimtang ug himsog.